maupay na kulog mga kawaray. O yan na ngayon na kulog mga kawaray, may daton, kuhan, may dakita. Pasalubong kandananay. Ikatulo pala ninira pagkaunin pizza. Tikang katikang mga kawaray. May dakita didi pizza. O gusto ko iparamdam mahirap pakauno na hirain pizza na lot mga kawaray. May dakita didi tubong kay kanina nanay, problema. Tubungan manok ngan tubungan baboy. Nganan kuan purgat iya baboy. Ngan may dakita sura didi na kuan manok ko sa kilo. Ay wari kami yan na magbubulag na liwa tas ya palitang ko yahin manok para basala ka magbubulad paglulugaw. So finally mga kware makakakaw na latiran pizza. Ikatulo nira pagkaon ng pizza. O damugod na salamat na nag-sponsor ini mga kawaray. So ini ya may da nag-sponsor ini para hindi na aton kuan. So grabe mga kware na-appreciate ni ran mga video na ako na ginihimo. Actually mga kawaray, tinuod good la ito mga kawaray, wala ko panahon para magbinuwa, para mag-himon pirated na mga video. Tinuod ito mga kawaray. Kung ano tayo nakikitan, amo na good dito mga kawaray. So, tara na mga kawaray, abot ko na danahira nanay. So, malagay-lagay nga din mga kawaray, oho. Malagay. Nay! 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 Waray pa yun nanay mga kawaray. Waray pa yun nanay mga kawaray. Hulton tanalay nanay bago kita mag-open. Mopay kon sarabay kami. Kaya actually ra nanay ato pa uma nagpipinawod kanina. Hauma. So, hulton tanalay ra nanay nga ni tatay. Ay para pag-abot, maram ako kapoy adihiran duwa. Kay agit trabaho naginayad kasi tatay payag-payag namon dito. An ama to mga hulton tanalay ra. At least wala na hira problema pag-uli. Manunubong nga kita mga kawaray aton. Mga hayop didingan. Fast forward na lang kita mga kawaray niyan. So adto na mga kawaray adinera nanay ng tatay. Pag abot pala ni Radtira kusina. So adin na ating pizza. Papais na kuntera nanay ng tatay kay kapoy hirate ka nga uma. Nay. Ano ma? Tay, adi. Oh, dara-dara man radyo. Uy, kay... Radyo ito. Adi na, dara-dara tiya radyo na makanaas. Kay... Unay, Magkakalilibangan inindit Nay. na uma. Ano? pangis na kita. Makakakaw na kamon rasan pizza. Ano yan ang pizza? Ano nga? Pizza. 25. Oh, yan na. Didi. Oh, ito. Nay, pangaon kita, pangaon. Pizza 25. Ngayon, adi nga lang sura. Adin manok. Adin manok ko. Nay, Kadi. adin manok. Lutuan na la. Ay, kayo. Oh. Oh. Nay, didi, Ano ikaw kita. buhong ka na lang? Hindi kayo Sige, may mag-ikot mga panahon. Ikot bahala na, yadin na. First time, ikapiray na niyo, katulo kaon, in pizza. Oh? Katulo pala kaon, amo na. Ay, pamati ko Ah, pa siya, waray ang ko siya. Hampala yun. Gasi ko, ikatulo na. Katulo din. Din. Wala, actually, huray pa nga yung mga koraksyon. Gasi ko, nakakaon na yun. First time pala inin. First time pa lang nga nila makakaon mga korek pizza. Wala mo. Gasi ko, sin mga korek, katulo na. Nay, Pizza kon pizza. nay, kadinanay, kam kita. Pizza 13. Nay, tay. Kampangan la ito. Kalendaryo. Mga nat. May Hot sauce in, ay may hot sauce ra. Nay, kadina. Tay, Hmm. nay. Nini. Kon kay diri kay Alam mo na, nantantoy na yun doon. diri. Agi kay oho. Ikaw Ay kay bisan pa. Gusto ko susugar Sige, sige. ito. Nay, ikaw na kita. Wow! Tay, didi, puro. Anay. Puro ka mo. Puro. Kaon. Okay. Is
na ka mo. Anay kay Ato na dir marang ade. hay. Marang ini may ketchup. Sinusuka dito. Diri kay kakamrotong. Pamatat mga kamot kon kuan. Very clean. Luso ko na ito. Kaya ay ito na malangan na. Hala. Sige. Anta dong light camera. Oh ganda. Mga una kita, nay, marasa. Malasa gun as in. Marasa mga kawaray. First time nila kumaon ngayon. Tay ano tay? Andrasa. Pakakakaw ko pala, marasa man. Mga tropa. Lagi na narami tatay. Kaya ay. Hala. Marasa mga kawaray. First time na ngayon nila pakakaon kasi ko katulo na. So, hampolo hudo. Maganda na tiya cheese nagkukan na yan, no? Cyrus. Ayun. Pwede na, kaon na. Wala. Nay, cheers. Mandag talaga ko kumaon kay marasa. Tayo nagtrasa. Maharang mga makuan. Di pa rasa ng mga tinapay na iba, no? Kuda. Niya, kagat diferensya tinapay kung Pizza nga nito. Mahal man. Anay kayo, may nagkakamera, makikita ang taknong mo, kung direct may tsuraho. Grabe mga koray, malipay ako mga koray na pakakakaon pala niran sugad ngayon hindi kasi ko katulo na. Katulo. Sa hampangan la. Damo nga salamat mga kawaray, sobra ko dak nalilipay na makita bayran na naratato nakakaunhin sugad bahin ni Karasa. Grabe mga koray, nakaka-appreciate. First time nga nila kumaon. sige na tak agi-agi din na. Balagyan din na pizza. Sige lang nato na agi, waray nga ko waray pa nga ka makakaon. Oh, damo nga salamat mga kawaray pa daw na support akon kay kamugudan dahilan kung kano nakakatilaw tak mga kaganak yan sugad Karasa na pagkaon, mga panrikula. Masa, damo nga salamat mga kawaray. Bye bye, makaon na kami.